Hallelujah. Everybody clap your hands. Berguna ku siya, ipataas ang mga kabut. Dahil guna ko ang Diyos, dahil guna ko ang Diyos, dahil guna ko ang Diyos, dahil guna ko siya, ipataas ang mga kabut. Dahil guna ko ang Diyos, dahil kung siya sa buntag ko gabi, dahil kung siya sa buntag ko gabi, sa tanang adlaw, at kung dahil ko damanan ginangalan, basta kalipay, dahil wala ko ang Diyos. Amen. Dahil wala ko siya, ipataas ang mga damot. Dahil wala ko ang Diyos, dahil kung siya sa buntag ko gabi, dahil kung siya sa buntag ko gabi, sa tanang adlaw, at kung dahil ko damanan ginangalan, basta kalipay, dahil wala ko ang Diyos. O dahil wala ko siya, ipataas ang mga damot. Dahil wala ko ang Diyos, dahil wala ko ang Diyos. Hallelujah. Dahil gunda, dahil gunda, oh gamitan ka. Yes, hallelujah. Oh Diyos, nagamanas, simbahon ka o Diyos, simbahon ka, upagahon ka, angkot sa kahangguran. Ikaw ang kamayan mo, Diyos. Ikaw ang kamayan na among pagkalooban. Ikaw ang Diyos sa kahangguran. Wala na'y laribang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra. Yes, dahil ka, Diyos. Dahil ka. Yes, hallelujah. Umitan ka. Oh Diyos, nagamanas, simbahon na o Diyos. Simbahon ka. Mayawon ka o Diyos. Mayawon ka. Angkot sa kahangguran. Ikaw ang kamayan o Diyos sa mga bagay. Ang kamayan na among pagkalooban. Yes, hallelujah. Ang Diyos sa kahangguran. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra. Ikaw ra. Ikaw kamayan o Diyos. Ang kamayan na among pagkalooban. Yes, hallelujah. Ang Diyos sa kahangguran. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra. Ikaw ra. O Diyos, ikaw ra. Ikaw ra. O Diyos, ikaw ra. Ikaw ra. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Ikaw lang Diyos. Ginawa nga mo pagadaygon pasidunggan. Himayaon. Ug daygon ang imong pangalan. Tungod ka ikaw lamang ang Diyos. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob.
ug ikaw ang among Dios nga among gisimba karon. Takos sa mga pagdaig. Hallelujah. Gamhanan ug kahigulungan na Dios. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We worship your name, O God. We glorify your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Continue to worship the people of God. Atong isentro, atong kasing-kasing muna-muna sa presensya sa kabuhi na Diyos. Hallelujah, ikaw ang Diyos na puno sa gugma. Pinagis mong gugma, O Diyos, nakabaton kami sa kanuwasan. Salamat sa imong pagigong mga rika namo, O Diyos. Nabisan kami makasasala. Imo kami ginigugma, O Diyos. Hallelujah. Salamat sa imong pagigong mga rika namo, O Diyos. Ikaw ang Diyos sa gugma, o maluluyon ka sa mata karon lubong niya, matinumanon ka ang ngalan mo, takos daygono mahalon sa tanan nga panahon, himayaon. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos. Yes, hallelujah. Sa gugma, maluluyon ka sa matang karon lubong niya, matinumanon ka ang ngalan mo, takos daygono mahalon sa tanan nga panahon, himayaon. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan nga mangasad mo, matinumanon ka. Ang kinabuhi ko ihalat kanimo, simbahon ka, yugbuan ka, ikaw lang yun, wala na ilan pa. Ikaw ang Diyos sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan nga mangasad mo, matinunanon ka. Ang kinabuhi ko ihalat kanimo, simbahon ka, yugbuan ka, ikaw lang yun, wala na ilan pa. Ikaw ang Diyos, hallelujah. Ikaw ang Diyos sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan nga mangasad mo, matinumanon ka. Ang kinabuhi ko ihalat kanimo, simbahon ka, yugbuan ka, ikaw lang yun, wala na ilan pa. Simbahon ka, yugbuan ka, ikaw lang yun, wala na ilan pa.
balaan ng gugmang Diyos. Hallelujah. Ang gugma mo, mga raanon, putli o balay, pagkabali. Daw sama-sama, ulawan, naging yes, hallelujah, Lord. Daw sama-sama, bulawan, nga dili mo luman, kakahong palandun, ang gumang lungtaro, musagis simba ko ikaw, giladaran sa kanulan, tuyo sa kalipay, lingkay-kasing ko ang huli sa gugma, awilon ko. Tawad ang halat ko, tulong sa pagdaig, gihanay o giawi, tungod sa gugma mo. Tawad ang mga pagdaig ko, Diyos. Tawad ang halat ko, tulong sa pagdaig, gihanay o giawi, tungod sa gugma mo. Musagin
Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Mahigugmaon nga Diyos. Maluluyon nga Diyos. Mapasayloon nga Diyos. Hallelujah. Salamat O Diyos nining matahom nga adlaw nga niyang imong mga piniling katawan O Diyos. Nagambahan diya sa pagdaig, paghimaya kanimo O Diyos. Tungod kay among giila nga ikaw gayud ang nagiya sa among kinabuhi. Ug tapos ka sa among mga pagdaig, pagalagad O Diyos. Ikaw magadihog kaniya kung magahatag pa kaniya langit mong kaalam O Lord. Bisan pa man kanamo nga magapamati O Diyos. Ikaw magaabli sa among igdulungog. Among unahunang espirituhano mga mata nga makita gayud namo ang kahibulungang butang. Ang mga tinagong butang nga imong ipadayag nga ri kanamo O Dios. Salamat sa dakong nga pribilehyo nga usa kami nga imong ipadayagan sa tinagong mga butang nga mao imong mga pulong O Dios. Hallelujah, diya sa imong atubangan O God. Dato kami diya sa imong atubangan pinaagi sa imong mga pulong. Dalaygon og dalaygon ka O Dios sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya kadungganan pagdaig pagpasalamat. Diha lamang sa balaan gamhanan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah Lord. I love you. Praise. Mayong buntag, my son. Mayong buntag. Knock, knock, na may tao dire. God is good. And all the time. God is good. Amen. Maayo yun ang atong Diyos, ikson. Imong Diyos, akong Diyos, iyang Diyos, maayo sa tanang panahon. Amen. Usa niya na pag-usap kita sa laing bahin, mawang pagbungat o pagpasalamat o testify nimo manha sa atong buhay nga Dios. Amen. Meaning adlaw igsoon takna na pud igsoon aron nga bungat ka o pagpasalamat diha sa atong buhay nga Dios. Kay tungod sama sa atong gingon kaganiya, God is good all the time. Do sa ato pa wala ka karoy igong wala kay wala kay igong ikarason aron nga dili ka makapasalamat karon. Amen. Ingon ka, God is good all the time. So karon nigson ipakita na imong Dios, God is good all the time. So dalay ko na buhay nga Dios o kinsay mo na nga barog mo toy daghang panalangin. God bless you. Ako na lang. Dalaygon kayo atong buhay nga Diyos, no? Tungod kay ang Diyos wala nagpasagad. Ang Ginoo Diyo nagahatag og giya. Ug nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay ang Ginoo ato ning aging simana wa ni tinda-tinda kay tungod kay ang akong bana murag nagibati sa labas nga sige siya panlipong nya. Dayon ato lang akong anak na lang kato si Mike ang akong gipauban og kani ang moy ni pulis sa akong sa akong bana nga moy ning kuha dito na maligi atong aging simana po. Hangtod nga kaming duha sa akong anak nagkuan dito nagpartner sa among tindahan pagka Lunes kay nasiya naman po nasakit. Di ko saon malay nato nya pila na kadlaw wala mi baligya. Yan ipugos na lang ang akong bana nga ako na lay mo kuan, muuban. Iko sige lang ikaw na lay muuban dito, igo lang ka muluto. Kay inig pag-abot dito, magdala na kag cold bed, patulog lang ka balik ako na lay maghinay-hinay. Nya mao tong pasalamat ko sa Ginoo kay mao tong siya na po ni Poli kay ako lang pong anak ko nasakit. Kana sige kabuhi mo tong sa narong sakita nga sige magkabuhi. Nya mao nang
Kagahapon na maligya mi pila to ikatulo lang to kaadlaw. Anang buntag kusog-kusog pagkahapon na. Mas ka naman yung hinaya mo asa ang mga tao paingon to ana sa landing piece. Kaya ato sa kaniang island kay gibalhin naman gud pud ang kanaang kuan kanang karnihan mao nang murag hinay. Niingon ako mga kauban nga wa naman jud tawo nga nuroy dire oy asa naman ni mga tao. Yung mga pupunta ang hati, pasya pa naghana na adi sa istante, napay isa ka balde nga lutuunon, nga usa ng orasa, mga alas 3 na pasado. Nga mo nang, nagampo po sa Ginoo nga Ginoo. Ikaw magyud ang tag-iyas tanan. Ikaw ang tag-iyas sa tanan, ikaw akong gisaligan. Ako nang ilong, niingon po si ate, kaya naman si ate dito. Siya dito, hinay ka, ayaw dito, kung nga lagi. Ako, makaruling pa baka kuani nga, ipambayad na biyan ako sa kuwang arawan. Ni mo tong ingon ko nga, Lord, ikaw lang bahala niini. Nya mo taningon ako makauban nga. Unsa man rong adlaw? Unsa rong bulana? Kalag-kalag o Kwaresma? Niingon po ko, may patong kalag-kalag kay murag naganda ng tao. Kwaresma kay wa gyud tao. Nya mo to nga tawo mi daghan pa jud kay langaw. Nya marong ko may patong langaw ta kay mahalin pa. Ang langaw mo ibaligya. Nya mo to niingon ko nga Ginoo, nagampo ko sa Ginoo. Hanto dato pagkahapon, murag nangagi ang tao, murag naghalin-halin na niya antod nagtimpla na ko kung Diyos pagkagabi gyud ako gipasalamatan ng Ginoo. Kung ikaw gyud ay mosalig gyud ay sa tanan, imo yung isalig lang sa hilong, imo ka mag-ampo ka sa Ginoo. Ang tanan nagpasalamat ko kay nahurot hasta tong naa sa balde mo na kung gidokong gipasalamatan sa Ginoo kay ang Ginoo gyud dili gyud mo biya nimo. Nakakita gyud sa imo mga pagkinahanglan. Mao nang gipasalamatan ako ang Ginoo kay ang Ginoo gyud magtubag kung ikaw lang gyud mo kuha na gani ka na gining musampit nga to kaniya. Ayaw pagduha-duha pagsampit nga to kaniya kaya Ginoo muhatag gyud sa tanan. Amen. Amen. Salamat kay Ate Judith sa iyang testify. Amen. Maayo gyud ang iyang Dios igsoon, gatong Dios. Amen. Amen. Yes, Praise God. Ang atog yung Dios sadyang mutawag kita kinasing-kasing sa gyud mo tubag. Amen. Jeremiah 33:3. Just call unto me and I will answer you. Amen. Talay ko ng buhay nga Dios sa walay katapusan. Siya gyud matinumanon sa iyang mga saad, sa iyang mga pulong. Amen. So, kinsa pa'y andam nga baro nga na igsoon. Aron nga igatuboy atong buhay nga Dios, pinagis pagpasalamat. Amen. Praise God. Hallelujah. Dili pud nako kawangon ang pagpasalamat sa tunggoy nga Dios. Maayo gayud ang tunggoy nga Dios. Amen. Dili gyud ta niya pasagdan ana gyud siya kanunay sa atong kiliran. Kung kita maga duol o magasalig kaniya. Akong pasalamatan tunggoy nga Dios sa iyang protection kanamo dito sa Panimalay. No, kay usahay na mga bitin nga musaka dito sa mong balay ba. Duha na ka bitin, bitin nga taas kayo ng color gray. Nagatubangay lang mi. Itanaw siya sa kuha. O pagtanaw niya, tanaw ko sa iyahon. Pagtanaw niya, ikaritra ko siya, gana. Taas kayo siya. So, salamat kayo sa protection sa Ginoo, no? Nga, dili jud ta pasagdan sa Ginoo, ang Ginoo kayo protect ka nato. Amen. Bisan pa man sa pagkinahanglan sa matag adlaw, ang Dios wala gyud nagkulang kanato. Amen. No, dili jud ta makabsan tungod kay aduna tay Dios nga gisaligan nga tuburan sa tanang butang. Matag adlaw makakaon jud ta. Amen. Sa isa ka adlaw tulo ka kananan napay merinda. No ingana ang pabor sa Ginoo.
nga iyang gihatag siyang mga katawhan na kitang tanan gayon musalig lamang sa iyang pulong sa iyang saad kay siya andam nga motabang umutagbo sa itong mga pagkinahanglan. Bisan pa man adunay mga atake sa kaaway, no? Unsay ana mga linglas sa kaaway dili gayud magbalampuson ang buhat o pakana sa yawa, no, sa iyang mga katawhan nga ang plano sa kaaway nga i-discourage ta, mapukan ta, apan tutok lang yun ta sa pungbuhi nga Dios kay siya gayud mo tabang kanato. Amen. Nagmadawon gayud kita tungod kay ani kita. Amen. Kaniya lamang ang tanang himaya o pagdahig sa atong buhi nga Dios. Salang yun. Nomination. Kaya dalaygo ng buhay nga Diyos nga kabutang dito na magpasalamat po ko atong kuan Hercules sa gabi katong prayer meeting din niya tapos wala man mi naka Bible study atong Martis so among gibalin sa Hercules so pagkagabi ato nanguli mi dito padulong lang na siya as gihatod siya wa yun kuan jud siya ting gabi na to kay pagpadong na mo dali okay pa man kayo motor. Na tunga. Tingon naman si Kevin nga anak gid ang sakit na motor aga dali daw lubagon. Dali ara sa malubag ba. Pagabot na mo sa duha sa may kuan sa may tulay di naman gid madala ba murag lahi na magidagan dura mo ya kung gipadagan. Pagabot na may tumoy na jud timing ko jud kayo kay naay wala bol kitanan ba. Grabe gid ang Ginoo tungod kay siya gid ba nagatabang niya. Wala gid mi niya pasag tungod kay wa gid siya nitugot dito sa may kuan sa may layo na dyan sa lapit na sa may Esperanza kay kung dito lapit wa na jud mi kabulkitan niya. Layo gid taw na mo ang baktasan ni Kevin na to kuntay mauli mi. Nabang wa pa yun tayo back up. So wapot may mga load na to pod. Wala gid niya. Ang una pa yun nang ipasalamatan ako sa Ginoo tungod giwa ko ikwarta si Kevin na to niya. Timingan na nabayaran pa jud ko sa atong kuan na nagpaayo sa kuan. Ana si Kevin sa kuan nga. Brad. Nabayaran man kada brad no. Nabayaran. Sa timingan dyan na naapoy kwarta ato kay kung wala po na ikabayad ang konting bulkit niya amor gipoko pero ni Brad Christian tay pabulkit niya tay may na lang ganyan din tatay ginibangon kung wala patay kita ni Brad pupugin may gasolina so grabe ang Ginoo na iyang gihatag sa mga pabor ganin na makahatod mi na wala gay kuan ba walay harang kay tungod kay naamang gyud mga tao na nasa palibot bisan gabi na to na nakatabang sa mua tungod para makapalarga pa mo ang motor niya nakapagasolina pag may kay kung wa na pay gasolinahan ito paktas Japon may iwa man di gasolina motor di ay no kaya mo rin paktas Japon tani niya gamatan pa kita mo wala. So dako din ang pasalamat sa Ginoo tungod mo gito nga adlaw mo gisulayan mi ato ba kay gikan gud mi nagkuan gikan mi nag Bible study niya ang mga tao dito ang naminaw kay murag kuan gud sa pulong sila gimingaw sila ingon gud sila to nga bless sa pulong nga gidalang sa tuang igsoon nga si Brother Dishkan niya ayon sila nga wa man gid sa kapaminaw murag how ang ilang kasikpan ba kasing-kasing dili makapaminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay pag naanad man gud sila every Tuesday na naagid mi dito na maga Bible study niya kato kay wala man so murag ilahang kuan ba how ang ilahang kasing-kasing na wala nakapaminaw so natambalan lang kuan kauha sa pulong sa Ginoo na ako bisa pasalamat mo pud mayari to nga
ingon gurong kan baka away nga sulayan to nga bataan ni kay bisan gabi nga nako mo biyahe manggihapon sulayan na to ni be. Sobrang wala gyud ni tubot ang Ginoo na makapangkuan din makapanlihok ang buhat sa kaaway ni natong kagabi una o dalay ko ng Ginoo ko nang ginabalik lumay ang aking. Amen. Amen. Praise God, Jud. Medyo tula itong may soon. Latan pa, wala pa rin gasolina. Yan, tima nga mo ito, gugma. Pati yung gugma, Jud. Una, dalay ko ng buhay nga Diyos, kahit siya, Jud, nagapamuhat nga ni ka na mo sa malagi na. Nga, tinang lang kita kay mamati lang, kinangnan po nga ato pong tumano na pulong sa Ginoo kay kung namati lang ato wala nang pagtuman sige mig pagulbol ato sao na lang niyo plat na sao na niyo gasolina pagulbol ato yun may tabo baktas pa gyud siguro ito pa uli baktas bugo pa uli muna dalay ko ng buhi din nga dalay ko kayo ang buhi nga Dios sa wala katapusan kay sige maayo gyud kayo sa tanang panahon o salamat kayo sa itong mga kaigsunan nga nihatag nagpapasalamat testimony nga na sa usap pagdasig nga ni kanato. Amen. Amen. Aron magpadayon ta pagpangalagad ay pagluya-luya igsoon. Amen. Natong Dios maayo sa tanang panahon. Amen. O karon mamati na usab kita sa pulong sa Dios nga pagdalon sa atong igsoon. Kay wala man atong pastor diriya kay gigamit pud siya sa laing dapit, laing mission, laing place sa bitaw. Wala nga, atong andamon, atong una-una kasing-kasing. Amen. Labi na ganitong kasing-kasing nga maoy sa buwagan sa mong liso nga pulong sa Dios. O gihatag na ako sa atong mamulong ining matang mga kabuntagon, no other than Brother Uncle William Yatson. God bless you. Salamat sa nakaplata nun, pero diya sa Ginoo dili kita plata namin, no? Tungod kay ang Ginoo kauban man sa tuang kinabuhi mo na nga maplatan man ta, dali ra ta mabortit kay ngano man kay ang pulong sa Ginoo niya man sa atong kasing-kasing mo na nga magpadayon yung ta kanunay sa tuang pagpangalagan. Nining higayon mga igsoon, wala jud ko magtuo nga ako di makadala karon ni karong adlaw kay atong yay Domingo wala man ko nakasimba diri, kasimba ko dito tawa na. Kailangan ko ko'y daan naman ko ningingon nga di kumutimba ng pagkabuntag dito sa mako. Yan. Di ay, ilagi kasabutan ko nga ako dahil mo dala kay tumagal nga itong pastor. Invite ko dito sa Janggas. Janggas? Kalinang. Muna nga natingala ko nga ako di ay. Muna nga ako na lang dito man tungkol kaya ang kabuoton sa Ginoo mao man diyoy matuman, no? Na dili taingon nga sa atong kagalingon magabuot kita, kun dili kabuoton sa Ginoo may atuwa kayong tumanon. Nini nga panahon nga adlaw mga igsoon sa kanunay atong pagatutukan diha lamang ang Ginoo ra man gid atong pagatutukan, no? Dili kayo kita motutok og tawo mga igsoon kay nganuman. Kay kung motutok kita og tawo mga igsoon mahimo ka na nga tao mapakyat ikaw nga nagatutok mapakyat sa no kun dili lang atong tutukan kun dili ang Ginoo kay ang Ginoo ra joy pinaka perfecto nga magbuhat sa matarong no tantang mga kwanta mga igsoon ato kablihan nga to ang Biblia diri sa Juan diri sa Juan 13, 31, 35 nagaingon diri. Sa nakalakaw na si Judas miingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao gipasidunggan sa Dios. Pinaagi sa iyang kaugalingong himaya o kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo.
mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadaguan sa mga Hudyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Pagigugmaay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Pagigugmaay usab kamo kung mahigugma kamo kana mahigugma man kamo magigugmaay man kamo maghigugmaay usab kamo kung maghigugmaay kamo mahibalo ang tanan nga kamo akong mga anak. Ang puta mga igsoon. Labing balaan ang mga Diyos, Ginoo Lord, nagbati mo binuang imong mga matawag ng mga pulong Ginoo. Nakatong mga pulong nga Ginoo, mapatoy sumbanan Ginoo sa among makabusa kapapangalaga diya kanimo nga unsa ka Ginoo sa among kinabuhi. Busa karon ining mga taknaan Ginoo sabtan kami magapaminaw sa imong mga pulong karon, nihuwi kami sa imong balaang espiritu nga labi na usab Ginoo magadala sa imong mga pulong Ginoo at tagi kini kaalam Ginoo. Nga may mga masaysay Ginoo ang buti magpasabot Ginoo sa imong mga pulong nga naipatik sa mga pamilya Ginoo. Bisan pa Ginoo nga mga patalihog karon sa imong mga pulong karon nga magapaminaw Lord ang imuhang balaang espiritu maugiyoy kayo'y mag-aabli sa matag usa ka salaputan nga aron ang imong mga pulong Ginoo nga mahipatik kayo sa among matag usa ka kasing-kasing kini Ginoo nga dili kini mahimo nga kawang lamang kun dili ado na kayo kidako kini nga kahimuan Ginoo nga aron Ginoo nga mahimaya ikaw Ginoo sa panahon na nga ikaw nga mubalik na Ginoo. Busa Lord, salamat Ginoo sa imuhang gahom nga imong gihatag gari kanamo ikaw magatagon sa imong mili nga dugo. Gari kanamo, salamat usab Ginoo sa mga kasaypanan nga nabuhat sa matag adlaw-adlaw Ginoo. Salamat Ginoo sa cross nga imong ginabuhat Ginoo diha nga ikaw nagsakit ug maayo tungod alang kanamo. Humana na sa imong kasakitan Ginoo, Lord, gidaog nimo ang kalibutan. Kami usab Ginoo nagmadaugon tungod kay gidaog man nimo ang kalibutan sa uban kami diha kanimo Ginoo. Uban ang pagpasalamat sa kaluwasan nga imong gihatag kari kanamo. Salamat Ginoo sa kadungganan nga imong gipadayag sa matag usa kanamo. Ikaw lamang ang Dios nga buhi nga magalihok sulod sa mga kasing-kasing sa ngayon ka Ginoo. Pasalamatan ug himayaon. Salamat Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dinining kabutagon na nga itoon, magahigot ako kaninyo bahin sa kaagi ni Jesus Christ. Dalihan na nagikuban din pa sa sayutan, nagikuban pa siya din sa iyang mga disipulo, sa mga apostolis, no? Nagikuban pa siya din sa kalibutan. Sa mga itong basahon, unang sa ito basahon din sa dili pa sa tuwang na teksto. Akong gibasa ka ganyan mga doon, ako kining ginakuluhan kini o giuluhan ko kini o kanang gipasidunggan sa Dios ang anak sa tao. Mao kanang mga doon atong pagahigutan karon. Dili pa kita mo sa nini atong nabiyan sa dato ang Mateo 26, 20 Mateo 6 Mateo 26 Mateo 26, 20 atau 25 Mateo 6, 20 Kapitulo 26, versikulo 20 ngadto sa 25. Sumala pa diri ingon mga igsoon sa dili pa tamato sa atong teksto karon. Sumala pa diri ingon diri sa pagkagabi si Jesus ang napulog duha ka kinunan mitambong sa kananan o samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultihan ko kamo usa kaninyo magbuti kanako nangaguol pag-ayo ang mga kinunan ug ang tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Jesus mitubag ang nagtuslot sa paan uban kanako
niining panagsan maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan apan alaot siya nga magbudhi kanak alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo pa nga wala siya matao. O kini mga igsoon kaniya nga ang atong Ginoo si Jesus Christ nakig-uban dito sa maong kananan kay gabi man to usa man to ka pagkao panihapon nila no nakig-uban si Jesus Christ sa mga apostol sa iya mga tinunan. Sa dugay na nila pag-uban-uban nganong karon pa man nga gisulti sa Dios nga adunay isa ka tawo nga mo budhi kaniya no nahibulong ang mga apostoles nakikuanay sila nanay sila ba nga matud pa ni Pedro ako ba ka kini Ginoo basig ako ang imong gipasabot apan si Jesus Christ ningon siya nga dili siya dili ikaw no pero dana tuno na ni Ginoong Hesukristo nga iya na natumbok nga kana siya tawa na mao din na siya na magbudhi siya pero wala na niya gisentro patud di pakinunana. Pero nasayod na si Jesus Christ nga mao din na yung mahitabo kaniya. Kaya abot ang panahon nga matud pa sa iya naman nga gikinahanglan siya nga mamatay, di ba? No? Nga mamatay, no? Muna nga ang atong Ginoo si Jesus Christ magtuman din na siya unsay pagbuhat sa Ginoo ngadto niya. Sama karon ina na karon i-compare nato mga igsoon sa ato ang mga anak, no? Kita mga dinikanan. Ang atong mga anak kung magtuman sa iya mga suko, siyempre may muot yun ka, di ba? Kaya nagtuman man. Busa ina na mga igsoon. Kaya mahimuot man ta sa atong anak isuko na atong nagtuman. Usa pa ka atong Ginoo, no? Mahimuot usap. Kung ato sa pagkakaroon ng mga igsoon, no? Adi siya tama to sa kuwan, ato ang ima. Ito sa kuwan. Wala nang pag mabalik asal to. Jadi sa Marcos mga igsoon nato sa nang basahon sa mga igsoon aron yung mga kuwan nato no matugkad din nato no kung sa ang kasaysayan sa kaagi ni Ginoong Hesukristo sa una. Kani kini mga referensya man gud pero mao gyud pinulungan ani diri sa Marcos 14:17. Marcos 14:17 ato tabangan ni pagsabot mga igsoon matud pa diri. Sa kilom-kilom na miabot si Jesus uban sa 12 ka tinun-an. Samtang nangaon sila miingon si Jesus. Sultihan ko kamo usa kaninyo. Usa kaninyo nga nagsaulog kanako pagbudhi. Aw nakigsalo kanako magbudhi kanako. Tungod niini nangasuko ang mga tinun-an o nangutana kaniya ang tagsa kanila. Ako ba ang ipasabot nimo? Mitubag si Jesus ang nagtudlog sa paan uban kanako niining panagsan ang anak sa tao mamatay gayud sumala sa giingon sa kasulatan apan alaot ang tao nga mabuti kaniya maayo pa nga wala siya matao. Kadaghan din kabalik-balik mga igsoon, no? Kadaghan din ang kabalik-balik na ang nagtao nga magsulti kaniya mabuti kaniya may pakuno nga dili na lang unta siya nga matao may pawala na lang siya nga matao igsoon. Kung saan naman kagamanan atong Ginoo Hesukristo mga igsoon, no? Nga bisan pa gani sa ating matang sa kanuna karon mingon ta nga nagbuhat ang dili mayo apan diya sa tubangan sa Ginoo mga igsoon dili kay kini matabo mga igsoon ibaluan gayot no kaya kung gani ang mga apostoles nga iyang kauban ibaluan gani sa Ginoo Hesukristo nga ikaw tawagana ka nagbudhi ka kanako moy ikaw ang kadagi
Karabang ikaw ang mo hatag kanako nga ako mamatay, no? Kaya kini si Kuan, si Judas ko ni Iskariyote mo ni bawti pasabot yun ato ani. Mo ni siya gisuko ni siya ni Satanas sa pagkuan sa atong Ginoo, no? Mo ni siya ang gihimo nga patulis nga naibaw sa Ginoo nga budian nato ang atong Ginoo. O balik ka sa atong teksto mga igsoon nga sumala pa diri ingon diri no nga ang atong teksto nagaingon man kini nga gipasidunggan sa Dios ang anak sa tao. Ngano man nga gipasidunggan man tungod kay natuman na ang kasulatan nga giingon sa Dios ngadto kaniya, no? Natuman na. Sumala pa giingon diri sa nakalakaw na si Judas miingon si Jesus karon ang anak sa tao gipasidunggan sa Dios, no? Laro na kayo gipasidunggan sa Dios. Kay ngano man gipasidunggan man tungod kay ang ato ang Ginoo Kristo wala siya bagulpul, wala siya magsupak. Ningon si ang amahan nga kinahanglan ikaw mamatay, ituman ka na sa atong nga buhi nga Dios. Wala mingon ang Dios nga wala mingon si Ginoo Kristo ay dili ko ana amahan kay isun man na kayo mamatay ko ana. Di para minyo ko mabanhaw. Kasi inana ka no? Inana pero usay giingon dire gitinahanglan matud pa diri sa nakalakaw na si Judas miingon si Jesus karon ang anak sa tao gipasidunggan. Isa man ang anak sa tao di ba si Jesus Christ? Gipasidunggan sa amahan tungod kay ngano man ang iyang anak matinud-anon diha kaniya. Inanaw sa mga igsoon i-apply na to sa kinabuhi na sa diha nga kita magapangalaga diha sa Dios ato kay kinabuhi si Kristo mga igsoon 100% igsoon nga ikaw ako pasidunggan kayo sa Dios nga ikaw matinud-anon diha sa subang sa Dios. Amen, no? O matud pa diri ingon pa diri gipasidunggan pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Kristo gipasidunggan ang anak sa tao. Ug kung ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao gipasidunggan sa Dios. Klaro kayo mga itoon, no? Ang anak sa tao nga mao si Ginoong Kristo gipasidunggan sa amahan nga naa sa langit, no? Ina na mga igsoon kung atong kagalingon mga igsoon itang mga kinikanan man, no? Ang atong anak kung adunay mga ipasuko sa imo sa gituloy na kung kaniya kung ay ipasuko kung kini nagatuman sa matinud-anon pasidunggan gayon, no? Daghanan kayo nga akong nadungog nakita nga kung ang ilang anak nga naka-graduate putang kala sa eskwela, nakakuha kurso tanan, naka-graduate na siya kahumana. Di ba ang uban na magahigay o kung sa'y pangayon sa kinikanan at anak ihatag, di ba no? Tungod kay ang kanang iyang amahang ginikanan nagpasidungog ngadto sa iyang anak tungod kay ang iyang anak ang kahapon sa mga ginikanan wala kini hatagi o kanang kausik ba, wala mausik kay nalampos ang ipaguhat sa amahan ngadto sa iyang anak. Mausap kini nani mga igsoon nga ang anak sa tao nga mao si Ginoong Kristo gipasidunggan sa atong buhi nga Dios og niana mga higal mga igsoon kita usab mapasidunggan sa atong buhi nga Dios, no? Kay tungod kay nagtungod ta sa kabubuton sa Ginoo. Ingon ini nga ang atong pagkabaton kung magapangalagat ta sa Ginoo nga matinud-anon anak nato ang gugma nga atong pagpangalaga sincero kayo ba, no? Kinahanglan nga ito nga mahimuot kayo ang Ginoo. Sa versikulo 33 nga nag-ingon diri, mga anak dili na ako magdugay uban kaninyo mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadakuan sa mga Hudyo. Dili na kamo makaadto sa akong adtuan. Unsay mo pasabot ni mga igsoon na dili kita makaadto sa atong adtuan, no? Sa iyang pag-adtuan dili kita makakuan ng igsoon. Usa ka butang mga igsoon ngano nga dili kita makaadto, no? No? Ngano di man ta makaadto? Usa ka butang mga igsoon nga makaadto ta mao lamang ang pagtuman sa kabuton sa Ginoo nga ating pagbuhat diya narita nato, no? Mao lamang kada mga igsoon nga mo ning ingon siya nga dili gyud ta makaadto sa iyang pag-adtuan.
Usa ka pag-adto nato kung wa ka magapangalagad mga igsoon, di ta mag-adto, no? Kay wa man ta magapangalagad, apan kung magapangalagad ta, diya sa atong buhi nga Dios, mga igsoon, makaadto jud ta sa iyang adtuan. Kaya ni pagkaya kanina sa langit, ningayon siya na mubalik siya pag-anda og luna alang kanato. Unya kita karon, unsa to pag-adto wa ka mag-andam, nga wala ka magapangalagad sa atong Ginoo. Dili jud ka makaadto mga igsoon, no? Busa aron magatunan nato mga igsoon nga makaadto ta sa kuan nga giingon ni Ginoong Hesus aron makaadto ta ubang ta kaniya, wala man ang pagtuman sa iyahang kabuton mga igsoon. Wala gyud lain nga ato pagka himuon, dili ang pagtuman lang malamang sa kabuton sa Ginoo, no? Nya unsay kuan diri sa alas nga sa 34 ingon siya dire, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung nahigugma kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga anak. Tanawa mga igsoon, klaro kayo mga igsoon. Sa atong pagka-Kristohanon, gitingalan nga maghigugmaay kita ang matag usa-usa kanato. Kay aron mahibaluan nga kita ang tanang mga tao mahibalo nga kita usa ka anak sa Dios, no? Nga tinun-an ni Ginoong Hesukristo, no? Dako kini nga pribilehiyo sa tuwa mga Kristiyano mga igsoon. Kay ngano man ingon nga dako tungod kay ang sugo nga giingon sa Dios sa tuwa nga itinahanglan nga maghigugmaay kita ang matag usa ni anak mga igsoon. Kay aron ang mga tao nga makita nila nga kita naghigugmaay sa matag usa, may balo jud siya, may balo ang mga tao nga kita anak sa Dios, no? Amen. Anak sa Dios. Busa kay kita anak man sa Dios, ang atong teksto nga nagaingon nga pasidugang sa Dios ang anak sa tao. Mga igsoon, kita anak ni Kristo, kay kita uban naman ni Kristo. Himo na kitang anak niya nga ni Kristo. Sumusunod na kita ni Kristo, kay kita sumusunod man na makabaton kita sa maong kanang pasidungog, no? Kay si Jesus Christ di pasidunggan man sa tugamahan. Kung kita nag-ubang sa atong buhi nga Dios, si Jesus Christ, mga igsoon, pasidunggan dito niya ang mga igsoon, no? Kay kawang man ang nangimuang pagsimba-simba kung wala ka nagatuman sa kabuton sa Ginoo, no? Dili wala gyud kay maani na ang mga igsoon, no? Wala gyud kay maani na ang mga igsoon. Bisan unsa ka man sa imo nga kinabuhi, basta ang imo ang pagkahimuon nga nagtuman na ka sa kabuton sa Ginoo nga mapasidunggan ka sa Dios ug ang Dios sa mapasidunggan nimo sa imo nga kinabuhi, no? Ikul anak mga igsoon na maghigugmaay ta matag usa, dili ta ingon nga ipasulabi nato ang atoang nagkarpunan ko uban nga namoy uban nga tao nga murag ikaw gusto nila ilang kagalingon ipakita nga matuod sila, no? Namoy nga anak ko mura nga dili tupak na sa kabuton sa Ginoo nga igsoon kun dili ang Ginoo ingon jud siya nagasugo siya. Kaya ingon siya nga maghigugmaay jud siya sa ingon nga ang Dios mahigugma kanato. Kita usab mahigugma usab sa Dios. O kini ang ipasalig sa atong buhi nga Dios kaniya nga kita mahigugma sa Dios, moulagad sa diha sa Dios, mo buhat ta sa iyang gibuhaton ug sa iyang ipamuhat. Ato kayo kini nga pagkatuman ng mga igsoon tungod kay ang pagtuman diha sa atong buhi nga Dios. Mao kana ang pagpasidungog diha sa atong buhi nga Dios. Ingon usab kita mahimo sa Panginoon nga sa atong igsoon kay ngano na og ningon ang Dios nga ikaw sama karon mga igsoon. Giingnan ko nga ako mawali karong Domingo og nagsupak ako dili na himot ang Ginoo mga igsoon. Karon kay nagtuman man ko sa gibuton sa Ginoo nga ako ang nagkuabisan kung wala ko atong tumura nga giingnan ko apan ang Ginoo na sayon niya na nga ang Ginoo gyud nagahatag kanako o pribilehiyo sa kuha nga ako iyang ipadala sa iyang mga pulo. Kung sa ina mga igsoon nga ako gibuhat bisan tuod kung maligot ang sigot mga igsoon, pero ang Ginoo atong gipasalamatan gyapon ang Ginoo tungod kay ang atong sigot mga igsoon sinuot kini nga nagadayon din sa atong buhay nga Dios. Usa samtang karon nga atong mga pulong atong paglingkugan bisan kato nangagi na no bisan ato na kapila na gibalik kay tungod kay ang pulong sa Ginoo gitingulan kanunay mga gimay sa matag-usa kanato kay ang usa ka taong dili hinumduman sa pulong sa Ginoo matkay inanay jud siya magkawala diha sa Ginoo. Tungod kay ngano man ang pulong sa Ginoo nga higdoon abi nimo unsa
nasayutan na ang pulong sa Ginoo mao kanay nakahimo kino sa pag tutol sa kaluwasan nga atong ginaapilan karon, no? Kay kung wala pa ning Biblia mga igsoon, wala ta karon ini. Amen, no? Unsa hinungdan nga nganong ning-ari magkadire tungod kay gitudloan ka sa pulong sa Ginoo. Unsa hinungdan nga naminaw ka karon tungod kay gusto nimo nga ang pulong sa Ginoo imo masinati sulod sa imong kasing-kasing o kini imo gayo kini nga ikinabuhi kini sa imong kinabuhi nito. Basta sulod sa imong kasing-kasing imong patubuon ang pulong sa Ginoo nga kanunay nagatudlo sa matag usa kanato nga di kinahanglan gayud nga ang pulong sa Ginoo bulambo magapamunga ang atong nga pagpamunga sa atong nga buhi nga Dios. Dili lamang kita nga magapaminaw, no? Kun dili mabuhat usab kita sama karon nga kitang tanan gihimo na nga sulugoon sa Dios. Kaya kita sulugoon man sa Dios, kinahanglan mabuhat sa ta. Kung sa may tawag na kung sulugoon ka sa Diyos niya, wala ka nagbuhat. Dili ka sulugoon, mahinaw na ta. No, wala ka magbuhat. Yang gingon diri ka kinalan man nga magtuman man yun ta. Sa ito pa, mutuman ta, mabuhat ta, maginyo ta, mutuman ta. No? Kaya ang atong pagtuo god mga igsoon, ang atong pagtuo, kung wala kini buhat, patay kayo kini sa tubangan sa Ginoo. Magkung sama na magsitag paminaw sa pulong sa Ginoo, niya wala ka nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kau lang yapon ng igsoon, dili ka bulambo niya na magsoon, sige lang paminaw, diharap ka magpundo pimintes paminaw. Niya panahon nga, mingon ang Ginoo nga, mingon ang Ginoo nga, i-share ang ako ang mga pulong anong tawana. Maulaw yung ka, tungkol kay wala ka magbuhat, di ba? Normal naman na sa tao mga igsoon nga maulaw, pero kung ang Ginoo ana kanimo ang kaulaw walaon ka na sa Ginoo tungod kay ngano man pulihan ka na sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo aduna kini kagahom buhatag kanimo o kahibalo kung unsa ang imo ang isaysay sa pulong sa Ginoo. Dili ka magaingon mga igsoon nga dili ko mo isaysay sa pulong sa Ginoo, dili ka minana ang igsoon. Kay kung minana ka mga igsoon, wala kay kahibaluan diya sa pulong sa Ginoo. Mahimo ka nga mawala diya sa tubangan sa Ginoo. Basta dalay kong gayon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, bisan kini nga mubo lang. Ang ako kining gitimahan karon ingon nga di pa sidunggan gayon sa Dios ang anak sa tao. Basta inana mga igsoon, una nga pagkawaso nato aron ta mapasidunggan mutuman ta sa sugo sa Ginoo ug sa iyang isugo. Dili ka magbagulpol, dili ka magbagulpol. Kaya ang atong buhi nga Dios isakit siya mayo, wala siya magutbot, wala siya kanandakang istorya nga muna sakit na wala siya mag-inom nga kanang sobra na kayo lang gibuhat, wala mag-inunan ang Ginoo ang atong Diyos. Wala siya mag-inunan ang Ginoo. Kita usa lang kita nga moingon man ana, wala tay gahom di. Moingon ta ana. Basta musunod lang kita ka Kristo mga igsoon, mo nga ang pasidaan sa atong buhi nga Dios na kung unsay iyang ibubuhat sa tuwa atong pagkabato ilagay sa paghigugmay ang matag sa aron na ibalo niya nga kita di ay iyahang mga anak sa Dios. Kay kung may baluan nato nga atong mga buhat mga igsoon nga naghigugmay sa matag usa ang kanang tawo may balo nga kita usa ka Kristo anon tumusunod diha ka Kristo. Karon ipasidunggan ang anak sa tawo. Ang amahan sa ipasidunggan pinaagi sa anak sa tao nga mao si Jesus Christ. Busa nila ko ng Diyos mga igsoon. Praise the Lord, dalaygon kayo ang pulong sa Ginoo no nga nagahatag kanato og pagdasig nga kinahanglan mubuhat gyud ta. Kung sa ipabuhat sa Ginoo sa tuwa, kay kung kita mangayo pasinunggan gyud ta niya. Amen. Kung ikaw pasni ko ni Titi William, siya gitungdanan ni pastor nga moy mawali. O si Pastor Kia, si Brother Kimi no po dito sa Tagsawa sa Bless. Si Sister Gina dito na po sa Tagsawa. Kinahanglan tumanon gyud na nato dili gyud ita mo baliban. Kay kung ikaw mutuman sa iyang kuan, sa iyang ipabuhat diri kanato,
iya gitang tabangan o pasidunggan kung kita mga pangayo lang anak kaniya. Samtang kita ako bahin maghatag dire, maghatag sa ato ang tithes and offering. Samtang kita maghatag ato pag-aawiton muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay, ihatag Ginoo. Muhatag sa kalipay, ihatag Ginoo. Kay butayon, musalikan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Praise the Lord. Labing gamanan ug may gugmao lang mga mahal. Dagan salamat Ginoo sa imong pagpapiguban kanamo lintak nga sa kabuntagon. Dagan salamat Ginoong Dios nga sa imong pagpanimba karon Ginoo ikaw nagauban kanamo, ikaw nagapatinuwala kanamo Ginoong Dios. Dagan salamat Lord sa imong gugma nga imong gipadayag karon ang kabuntagon Ginoong Dios. Bisan pa Lord sa imong gigamit karon Ginoo. Dagan salamat sa mga pulong nga imong gihatag kanamo Ginoo nga naghatag kanamo og kalig-on ug kadasig sa among kinabuhi Ginoo nga sa diinugad kami mubuhat sa imong kabubuton. Kay kung kami mubuhat sa imong kabubuton Ginoo, kung kami mangayo diha kanimo, imo kaming pasilunggan Ginoong Dios. Lord, dagan salamat Lord, bisan pa Lord ini offering Ginoo, ako mga pag-ampo nga ikaw magapanalangin sa mga tao nga nagahatag niini sila mga kamot, bisan pa Lord sa ilahang tagsa-tagsa nga panginabuhian niini kalibutan na Ginoo, ikaw bless sa tagsa-tagsa Ginoo, bisan pa Lord sa naga-drive, sa naga-tinda, bisan pa Lord sa masun Ginoon Dios, ako mga pag-ampo nga ikaw magadugang ngadto sa ilahang mga adlaw-adlaw nga pangita Ginoo. I-bless ang tanang mga trabaho Ginoong Dios. Lord, kani akong ipasalamatan o ginasalig ang tanan diha lamang sa imong pangalan. Amen. Dalay ko na buhay nga Diyos ison. Salamat ison. Lord, check. Salamat kayo sa pulong. Amen. Ikaw magyod. Aron nga mahimog yun ka magpakabalaan nga nasa itong buhay nga Diyos. Aron nga mahimuot yun siya. Ani ka na to. Amen. Dalay ko na buhay nga Diyos. So, ang Ginoong yun ko, magapanalangin ko yun sa imong kinabuhi. Dito sa kaniya. Sa lagyo man, magdool o gagmay man nga pundok, dagko. Ginoong yun, mga gamit pag yun na kanino. O, salamat kayo. O, katong announcement pang son, patayo na prayer meeting alas 7 dahil sa atong house church. O, dito po lusab sila sa Tasawang Mako. Tapos sila yung prayer meeting dito every Wednesday. So, atong panimbahon, padayon gyapon karong Domingo. Wala yung tanging son. Amen. Dito mundog simba. Huwag kayo niundang Ginoo pagbuhay sa mga. Dalay ko ng buhay ng Diyos, no? Kwan daw, Merkulis, ako daw mag-share daw. For God's glory. Malindog talang sa closing song o closing prayer. Praise God. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong nga iyang ipadayag nining oras sa kabuntagon. Samtang atong pagawiton, alang kanimo ang himaya o Dios. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagkain. Gikan kanimo ang gusto. Alang kanimo ang dumo. Alang kanimo ang himaya o Diyos. Alang kanimo ang himaya. Alam kanimo ang pagkain. Gikan kanimo ang gusto. Alam kanimo ang tumo. O Diyos,
ikaw man ang tinubdan ni tanan. Kay ikaw man ang tinubdan ni tanan. Yes, Lord. Hallelujah. Lord Jesus, hallelujah. Tinuod ka na amahan, nga din ikaw ang tinubdan sa tananuka. Ikaw ang among kusog Ginoo, kay kun wala ikaw, wala gyud mi mahimo Ginoo. Salamat o Dios imong pagpanalangin sa matagusan namo ta kinabuhi. Salamat nga diin kami aman sa kanunay imong ginalikon pinaagi sa imong mga pulong uga. Salamat aman sa mga minsay nga magapabilin gayud aman sa among matagusan nga pinawi. Tungod kay ang imong pulong mo kinimugiya kanamo sa pagkinabuhing matarong diya kanimo God. Lord, tabangi ang matagusa kanamo Ginoo. Kay wala gayud kami mahimo o Dios kung wala ang imong tabang ngani kanamo God. Salamat aman sa imong ginabuhat ngani kanamo. Salamat o Dios nga di ikaw makikuban sa kanunay bisan pa sa ikaduha nga serbisyo ug anto sa ikatulong nga serbisyo. Kauban kagayud sa matagusa nga magapabilin ang matagusa nga magabuhat sa kanyang singkasing ug adunay gugma gyud aman sa pagbuhat sa imong kabubuton gayud o Dios. Ug salamat sa imong pagpakikuban sa matagusa. Salamat kay din ang proteksyon maangkon sa matagusa. Dalaygon ka gayud aman, dalaygon ka nga Dios among kinabuhi Ginoo. Ang matagusa nga imong ginagamit magabless ka gayud sa kanunay Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga diin ikinabuhi namo Dios ang matagpulong nga among nabati o God. Dalaygon ikaw man sa walay katapusan kini among ginapasalamatan ang ngalan ni Jesus. Amen and amen. Love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see you. I can see you. The glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Amen. God bless us all. See you next Sunday. Ayan na lang po sa